Recording 1, 2, 3, 4. Check, Okay. check. Take to me actually. Welcome back sa among podcast sa mga nagtanaw sa YouTube o nagapaminaw karon sa Spotify mayong adlaw kanang talan. Siyempre, aniya na po ang inyuhang ginapaminawan ang akong photographer, editor, videographer, Juanito of One Photo. Hello. Ay, sa... Maka-access na ka sa One Photo lagi. Pwede, nabike na. Ano ka to? Abot lang ni Meto. Check abnormal lagi. Action ka bala ka. O siyempre, ang among pinakagwapa, wala si Sam. Ala. Sam Paina. Pwede may ilisa ng picture sa imong podcast? Pwede. Tagay kong picture. Lagi, ako po, Vicky, murag ipaningot ko ato. Lain niya unaw na. Haggard niya prima to? O, di pulihan na to o ganang mas kuhan. Itong mga nakatupis. In fairness, kailangan na to isulti ang atong isulti ka ganina. Yes, in fairness sa imo Sam, wala ka nagdili bagay mong make-up. Mura imong make-up actually. Sige, asa lagi raw. So muna imong daily look na nimo na siya? Yes, daily look. Di ko katapulan kay ko mag-makeup actually. Kanang dili man sa inyo nga paghinambog lugar ha. Wala man ako giangkon nga gwapa ko. Wala ko giingon ana actually. Makeup atong gistoryahan. Wow. I don't wear makeup. Ayaw pag na events. So, di kay mo talaga so katong dili pa ka inana nga Ansa man? Sa itong lalaki ba ka? Wala ko lagi pa lalaki ha. As far as... Katong ba, previous pa, inana na gadi mong skin. Tsada mi kaliwat actually. Tsada mo tubig sa balay. Of course, giagi po ko ka ng kuan. Or part na siya sa... Dugyot days. Giagi ko adto, of course. Karon kay kailan naman tag skincare lotion na gid actually sana all kita ni chef gad kita atong madawdagan eh chares in fairness kon sa mo kay because hamis ka puti ka in fairness yun pero wala na love life mawala kantay nakaila nga mas gwapa pa siya pero malipay man ang love life ikaw gwapa natanan puti sexy ana pero walay love life. Vlogs ang love life. Mga baba ang so asa mo gitaan ni gusto mo padulong dito ta sangil adong naong for na love life or guwapa ta nga walay love life. Kanang gawlit mo ko siya. Nagdahong pagyapon. Teka muna pa shoutout sa kubi akong suki na to ni sa atong YouTube si Pedro Antonio boss. Kaya siya sa TV gatanaw og salamat boss sa imong kanunay nga pagtanaw. Og syempre ang atong lamisa karon og bangko. Daghang salamat kay boss Carlo Holianes sa Home Depot. Apollo Home Depot. Sa may gusa, no? So gwapo kay actually ang ilang mga tables and chairs diha gwapo kayo pang outdoor, pang resort, talig-on tapos in fairness pang customize po ang mga cabinet. Correct. Okay, bisitahin niyo. Shout out po diyan kang Krishna. Dabi. And also iloko dia sa mga taga-Katihan Eco Park. Hello. Sa Malay-Malay. Labi kayo eksena dito. Nakato na ka diya. Wala pang. Ay, wala pa rin ka ka na? Wala pa ko eksena. Sige po. The best kanya area agad. Ato mo balik ta po. Charles, balik mo diya, Charles. Charles Gamboa o kang Bas Salang ilo diha. And also kay Aljon Leyte og Michael Cartagena nga mga ga-comment sa ato diha sa Facebook. Kanang uban po nga naminaw sa Spotify, i-PM ko ninyo kung gapaminaw mo. Kaya at least medyo ma-okay sa tani ba no? Okay, anyway. So, medyo it's a long vacation. Pasensya kung medyo na-delay o medyo nadugay ang akong episode kay. Wala ka naka-podcast sa Katihan? Wala na ko nadala ang gamit. Okay. Tapos busy po tanan tao kay grabe bisita. Supposed to be gusto po ko mag-podcast ni kanini Bas Salang kay in fairness to him. Kuya, siya akong idol. Di ba man ng mountaineer nga katong coffee? Ito yung gisuggest ako. Dagandagan. Tapos long distance relationship. Unsaong paglahutay sa long distance relationship, ana ba? So, mota na akong pero hopefully pagbalik na lang ako sa December, mapailailan ako ninyo na si Mr. Bas Salang. Ilailan ako na sa imo po Honda. Ito sa Katihan gyapon? Yes. Anyway,
So, mo to. Past week, medyo nahuman ang barangay elections. Yes. Okay. Murag, Na yung mga nakabula na yung nabulahan ano yung Na yung mga nabulahan. Na yung mga nasuya kay wala sila dito nga barangay. makasana all lang gid lang. Tapos, in fairness, ako personally, at least naka-experience ako pang ikaduhan ako ni nga election, pero sa barangay election, so moral lugar og nakita po na ako ang kalihukan kung sa ang barangay elections. Tapos, lahi the way I look at it, lahi po, mas dinulitay ang barangay elections kay tungod kay mas gamay raman ang imong target. Like, for example, sa kabarangay, mora man nga population, so dinulitay gid og maayo kay mora man ang imong target nga voters compared atong election gyud sa entire city. So medyo nalantay mga do di na mo gusto i-discussan pang uban, pero nalantay mga istoryan na mga medyo science of kaning mga eleksyon natong nakita, no? Tama imong gingon sa ato pang gingon na mga controversial, di ba? Correct. Na uban Very mga dinagko ang mga hinatagan. Mga Nasad tay mga kaila nga medyo wala sad medyo napakyas pod. Ta kasagara ang mga nipakyas medyo moingon dayon nga wala man gud minag kwartahay. Ana. Di naman ko ana, wala mo ko ana. Ana ba na pinanang ang linya sa katong mga medyo napakyas kay mayon nga ang election gid ay kwartahay gid ay. Na yung mga ingana nga mga linya. Now, kanila akong gusto kay medyo for Cagayan de Oro lang. Medyo napoy mga dugay na nga naghawid sa mga barangay. Tapos medyo shocking kay napulihan ng mga bago. Napoy uban nga dugay na until now sila gihapon. Yan. Yes. Nasay uban nga nakurat na lang tagay na uban mga kandidato nga burag karon pa nito nga. Aya pa na ilhan tapos ni daog dayon. So murag usahay magunaw na ta burag unsa magisayan sa ning ko kanang election, no? Kay miski ako konsehal naman ko. I mean, to be honest, medyo ako hantod karon magunaw na magkunot pagyapon ka ba? Kay na may moingon nga padaghanay og kwarta. Number one. Pero in fairness, naman nang daog pod nga Walay kwarta. Walay kwartahay. na daw kwarta pero dili as large as huge sa kalaban. Pero Ako na daog kinabalaan gyapon siya. nga ano gid siya, wa daw gid siya kwartahay. Pero ni daog siya. Wala siya Wa gid kwartahay, why sagpa sa piso. Oh, see? Kaya na may moingon yun tungod lagi sa kwarta mo na nakadaog. Pero na po iban in fairness nga gamay ra ang kwarta or halos presyo maging wala pero nakadaog man di gihapon. Now, ikaw ako I want to be honest pagbalin na magun ako sa Cagayan de Oro, do ako di ako gigog probinsya pero dito ko sa Surigao, mga goy. Di man to syudad, probinsya man to. Pag alin na ako sa Cagayan de Oro, nakapuyot naman ko subdivision. Subdivision. So murag wala na kay ko naka-engage yun into kanang as into the grassroots level. Oh, kamo present nyo Do you think ba, pasensya lang medyo boring naman ni basta politika pero ako lang ni pasingitan gamay. Ikaw ba do you think ba burag mo na ginaang kalakaran padakanay og kwarta or kailangan nagi kay i-offer kung kuan ka kandidato ka? For me sa akong perception lugar point of view na ko kumbaga. Kay kung ano man gud siya, kita man gud Pinoy, grateful man gud ta. Ana ba? Kung na lugar mahatag lugar sa tua, madumduman na nato siya. Murag makonsensya na dayon ta kung dili lugar nato murag masuklian lugar ang iyang nahatag sa to. Murag something ing ana for me. So dako siya nga factor. Dako nga factor ang naagi jugpa. Ana siya. Sa ako depende siguro sa personality sa tao. Pero sa ako dili mag-matter kung na siya gihatag. Okay. Kay background gid tanan kung baga. Pero tanaw nimo majority ba? Majority na maging ana, pero do you think, Brad? Dili sa ako apod kay murag siguro tungod sa culture or sa mga kanunuan na to baka nang sa mga papa pa na daan. Murag naanad na ta ba kada pa lang sa example lang nakoy mga pagumangkon bata pa pero gusto sila nga naka-mention gid siya nga
gusto na ko makabutag para makatagaan pug ko. So minti sila na silang Una na silang mind na tagaan sila. Kwartahe gud ang kuan. Pero let me clear myself, it's not that I am in favor with vote buying, pero mo gid ako nabantayan. Well, Mo ako nabantayan. tama ka. Now, muna sa akong question, no? Para lang for the sake sa atong discussion. Sometimes, umihingot ang paghatag og kwarta vote buying, di ba? Yes. Pero yun sila dili daw. Mo lagi, now, wait, may nakaroon. What if kung ang kandidato kay ganahan yun mo? Tapos, nihatag pag siya sa imuha. So, wala ko ni mo gi-force. Ana, san? Actually. So, mura siya regalo. Ana, sure. Mura siya pasalamat. Di ba? Depende mo lang sa konsepto, di ba? depende siya. Kay, for example, na timingan ang akong idol, kani siyang koan, kandidato. Tapos siya, without koan, siya gina kung gusto butaran. Tapos, gitagaan pag yung, uy, salamat ha. So, di, wala niya gipalit akong buto. Kay ganahan mo yung ko gihapon sa iya. In the first place. Mo man na usahay kay di man ingon mo yung again practically speaking mo yung basta daw naibayad vote buying agad. Now ikaduha pod nga proseso naka-experience sa dani. Dili perminti ma-blame nga ang kandidato mo kay sige siya palit. Kay nasa gi ubang grupo nga magsigdala-dala sa lista. Kay maingon kuan may organization ni. Kami ang organization 38 mi kabo. Ikaw na'y bahala diha. Straight boot, bro. Straight boot mi ana. Oh. Napoy nga na. Na. Tapos in fairness ba giganahan tanong ko atong ingon sa Comelec nga dili magpa-snack kung rally. Kay kuan man daw na vote buying man na. Di ka maghatag og t-shirt, dili ka maghatag og mga bowlers, mga pangregalo kay vote buying. Alam mo, ako isip ka nang walay kanang ingana kadako nga resources. Malipay ko ano kung tinud-on yun sa Comelec. Correct. Kay piliho naman gay mga dato biya kayo yung mga kuan nga kaya kay na nila. But mo sa nay pangutana kay kinsa may tao karon nga magrally kag alas 6 tungod alas 7 imo silang ipalingkod ipapaminaw sa imo at di ka magpakaon. Correct. Mo. I mean practical ba? Hopefully tana usasad na sa kana bitong kailangan bitaw nga ato ro ning i-review niya to mga rules kung practical ba dili para ko brad ato tag brad tanaw dia brad alas city brad kay magstorya ang kuan kandidato tanaw siya buhaton ko brad di lang ka brad walay tubig walay kaon wala tanan Minaw lang ka. Do you think di gid siya maka-attract brad part na gina siya lugar nga mo sa nay diskarte sa tao well ani po na kung ikaw kandidato wala ka mailhi dili ka known kay ibutan to dili ka DJ, di ka TV personality o dili baka ka kuan sa barangay dan bago lang yung ka but you have the good intention you have that leadership so imong problema karon unsa nimo pagpaila-ila sa imong plano di ba so what else can you do para mapaila-ila nimo ang imong kaugalingon so kailangan gyud ka moatubang sa daghang tao Correct. kailangan yun mo ni isulti sa ubang tao. So, sa may mong buhaton, it's either magpa-advertise ka sa radyo, gasto ka, bayad ka. Magpatapok ka. So, mukuha ka sound system, magpa-snack yun ka. So, musa na ilang way nga ipaila-ila po nila ilang mga kaugalingon. So, parang na ba? So, kung magtinud, anay yun bitaw ang Comelec na barag patas yun. Ako para na ko si Comelec na mismo ang mag-budget na ako'y mag-create og kung kinsay ni qualify nga participant kandidato o sige patas mo og mga kuan budget para sa radyo patas mo og kuan kami mo'y mag-schedule sa kaning rally o morning rally inyo ni nga oras ugma inyo na pud nga oras among gasto kami bahala kung kibali gusto gyud lugar og kuan so that's why maingon jud gyapon ka nga when you run nagi kwarta Dapat naagid na kwarta. Kailangan yun. Kay kaluyon sa Diyos sa tanan mga sa karon ng barangay nga walay kwarta na ni dool sa ato diri nga didagan ko brad pero walay kwarta ni ako brad. Kaluyon sa Diyos walay nang daog. Sorry sa mga sorry kayo pero I just want to say the practical ano ba. That's why the way I look at it, money. Now, nakoy gipost sige, kailangan ko inyong tubaga. O sige, tubag mo daog ba o pildi? Okay. Okay. Sige. Una, tanawan niyo, daog ba o pildi?
Bagong kandidato nga wala mailhi. Pero in fairness, maayo ang tumong. Maayo yung lugar sa gusto gid sa mo serbisyo. Tapos pag abot sa eleksyon, wala siya kwarta nga gihatag. Daog o pildi? For me, pildi. Bagong kandidato ha? Wala mailhi. Wala. Di as a general imong tanaw na, dili ikaw as a voter. Maayo siyang tumong, in fairness to him. Kay ibutang na to sa ilang organization, butang to na may nga na po nga sa organization niyang giapilan, president baka siya. Pero sila rapod sa organization. Tapos nidagan siya, gwapong intention. Tapos sa last minute, wala ni hatag. Daog o pildi? Pildi gid. Ikadua, bagong kandidato. Wala gyapon maili. Pero naay dakong kwarta versus sa incumbent. So meaning to say naay gihatag. Bagong kandidato maili pero naay mas dakong kwarta compared sa incumbent nga nila. Daog siya o mapildi? Na ba siya gihatag sa sa last minute? Di mo tatong sa last minute, mas dako siya gihatag. So, bagong kandidato, nga wala mailhi, pero nay mas dakong kwarta nga gihatag kaysa incumbent nga nidagan. Daog o pildi? Possible mo 50-50. Possible nga mo daog. Possible. Pwede. Kaya na ay gihatag. Katulo, kanay katulo. Bagong kandidato, igo-igo rang kwarta. So nagyapon pero igo-igo rang kwarta. Pero mas dako gihapon ang gihatag sa incumbent nga kalaban. Apiki. Makaingon ko apiki. Marag pildi na. Marag pildi. Mas kay kabalo ka edge na manggudaan sa incumbent. Kung incumbent manggud ka, medyo na lagi kay edge bisag kung saan nimo edge na gid gamay. Kaya na naman kay resources daan. Advantage sa mo. Advantage sa daan. So that's why bitaw kung incumbent ka tapos napildi ka, medyo halang-halang na ha, medyo habitos na ha. Kay medyo ano ba na? Kanang in fairness ba na edge sa nimo na. Okay. Number 4 nako. Incumbent nga kandidato. So current siya. Nga mas dako og hatag pero na issue. Sa kaninga issue ka. Sa kaninga issue. Depende sa issue, no? Depende pildi. Depende unsa kabugat nga issue. Nabiya ni daog nga kuan na ay kaso. Ay. Pero nakadaog gyapon siya. In fairness. Nisaba ba yung kaso during election? Kay basig wala medyo na nisaba kay medyo na I think hindi ko sayo. Burang na nadakpan man gid siya. Kapitan. Pero ni daog siya. Kapitan natanggal sa pagkakapitan tungod sa kaso nagkaroon ni dagan na pod siya ata. Murag familiar. Nasa kaso. Pero in fairness ni daog gyapon. Ni daog siya. Yep. Di lang mo kabalo kung mas dako ba siya og kwarta. Basin ko pero daog siya. So posible ba na nga tungod kay may gid yang record? Di ani maguna. Sometimes depende lang nga di sa ko kabalo kung unsa the way ka mo tanaw politician. Kay di man pud ka diretso makaingon na tungod kay nasa kaso di po siya may modala sa iyang leadership. Depende man po siguro kung ma-relate nimo iyang kaso sa iyang pagkakapitan or iyang gidagan. Sabagay kung ang kaso is pagpangaw ka o nangawat og kwarta anak medyo do no. Pero kung lahi nga kaso nga daily in relation as kanay nga na tama ba? Basimple kay ang kaso din niya kay more on siyang personal life di ay. Diba? Tama. Okay. Kani. Number 5. Incumbent ya pa nga kandidato maayo og record pero mas daghan og kwarta ang kalaban. Pero maayo man og record. Do you think incumbent pa gid siya? May siyang record. Mudaog ni siya for me. Daog siya, no? Mudaog siya for me. Pero di lang siya kumpiyansa. Oo. Mudawat lang gyapon tong ubang tao man sa kalaban. Pero siya gyapon ang butaran. Ay sa sige no, okay nga na nakita. Kung maayo nun siya record, damagay. Oo. Ngano maman? Ay, wala po nawala akong hope. Nga napagyapo yung mga tao nga na that they will base kung saang nila. Di ba? Insang leadership. Okay. Incumbent pa siya, maayog record,
mas dagan pag siya kwarta sa kontra. Ay, diretso na daw, siya. automatic. Perfect Oh, formula. perfect na siya. Wala na. Perfect formula. Perfect formula. O last, incumbent nga kandidato nga pangit og record pero siya pagid ang mas dakog kwarta. Nowadays, mang good kay kuan kayo baka nang maisiwalat na siya tungod sa social media. Okay. So mabalaan tanan ang baho. So ang tao mas makadecide na gid siya. Makadecide Iya ka. So do you think bisag dako siya hatag nga kwarta? Oo. Apikihan ko sa iya ha. Oo. Possible na dako na siya chance nga mapildi. Dapat siya nga mapildi. Pero depende po siyang kaatbang siguro, no? Kay what if pod kung Hugawan gyapon to yang atbang Wala. na magtinimbanga gyud tani sa inyong mga sala, sir ug ma'am. Ana man na siya. Oo. yun lang mga unong nga akong gikuha nga. Depende lang kung pila ihatag. Well, mao lagi na akong giingon nga. Sometimes di ka kabalo, di ni mo matimbang-timbang. Sometimes gali ako ga question na sa ko katong pagbakasyon ako naglili sa bang sa magigabang basihan sa tao ba ang serbisyo, because sometimes bitong magunaw na ko ba kay usay o kaniya naay kandidato nga ang every nila nga ginagmay nga pulong-pulong mo nang gingon nga tapok-tapok gahatag siya permintiong bugas, Agay. gahatag pa og pampliti. Lovely na. Di ba every ano, di ba? Ibutang nato nakadawat pagid siya sa mga AX o tupad. Okay. Grabe na. Lovely na kaayo. Pero sa last minute kay nawala yung pangalan sa lista. Ana Merisi, mo nang giingon ka. Wala siya nakadawat. Na. Wala siya nibutar ba? Sayang kalagot. So, Dami mga nailan nga yung anak Japon. Oo. Di ba? Imagine Oo, mo. nailan nga yung anak So, Japon. meaning to say, dili di gyapon enough tong Correct. kitagana ka bugas sa Bugas, matagkuan meeting sayang. tapos kitagana ka do layo pa na siya mga bulan pa lang. Siguro lang ang problema lang siguro because gipa-expect niyo mo siya. Kana nga idea siguro ba? Siguro. Siyempre kay Siguro. ako tagaan lagi ko ng bugas, AX tupad sa panahon gibatag then katong last, di ba siyempre may expect yung ka na naghatag yung pinaka-last. Correct. Oo. Sa last minute na yun ihatag. Oo. Na ano ba siya nga naay mong ngalan sa lista. Pero pag ando kay man diya wala mo lagi ayun ka na ay baka So ako mo balik gyapon siya bisag nakadawat na siya. Correct. dako nga chance po na inana. Ba? Kaya siyempre, siguro ato na yung tanawon nung nga nasa last So minute. pwede ba na convert ang iyang burag ang kalagot kay wala talitol lang ko sa pick. Mato pala doon nila lagi. Tungod sa kalagot niya to speakers bala daw 20 ray hatag balhin na daw kay nakuan man siya. Na frustrate siya. Naagi ingana. Naingana ko ta. But you know, ako medyo mag-worry ba ako ba nga kung ano na gyud ang kalakaran ba. Kaayo. Lain naman. Like for example, I'm just thinking lang nga, like for example, what if ang imong ikaw as incumbent, grabe imong gibuhat, grabe imong gilaban for how many years? Gawin pa rin kamo. Grabe mo pa rin Performer kamot. ka. Oh, grabe ka performer. But because of that lang kalakaran, that last minute, the day before the election, Nga dapat lagi mga wala ka Dapat na jug pa. so wala ka nakahatag sa 100, 150, 250 or whatever. kantidad pa na siya. So wala ka Gani, so wala ka gikuan. Ako nakita sa mga post man. lagi. Ingon Lahat mo itong mga kwan. So kung wala lang siya nakadawat, suminto say asa naman tong imong gibuhat nga nindot. Suminto say dito gyapon ka sa last minute. Mo lang ako mga questions sa mga naminaw sa podcast. Please comment below or mga kwan ba. Or palagi po na nang kung kana di ay ang basihan sa last minute na. Ano magrally-rally pa man ta? Mausad. Ano magsistorya pa man ko sa akong plataporma o kung at the end of the day last minute na gihapon. So may pala mo yung ako si Mr. kasi yung pangalan muhatag ko sa last minute. Kala na lang, no? Wala na lang. Para may istorya. Lagi. Di ba? Kasi ako sa ako energy. Mula na akong mga ginilay-nilay o gipangunahon na ba nga, you know, muna gisyon ang politika or politics sa kalakaran sa Pilipinas. That's why bitaw sa US, ang style nila dito, ang ilang kandidato, ang partido mo'y mamili. Ang partido mo'y mamili kung kinsa ang kandidato. So within pa lang sa quality of the candidates, quality na. For example, kita sa taka-partido, kita na mismo ang mo mamili kung kinsa ang ngayon kay kung kinsa di serving kinsa ang party.
So ikaw, ana dayon. Tapos Bangga dito na ang ilang election dayon, for example, sa usa ka state, kung kinsay ni daog, regardless of number of votes, ihapon lang dayon na per state kung pila ang pinakadaghanan nga state nga ni daog siya. Og ana, dili na ingon nga tungod kay padako ayo. Million ka Kay votes iya. kaya diri ba kung distrito 1 ka, kailangan imog yung daogon ang Carmen kay Carmen may pinakadaghanan nga votes. So mo na usahay ginabaliwala lang hinterlands kay gagmay ra nara sa mga 1,000 ana kay number of votes man gyud ang sa states. So for example, bisan pa kung sa kadako nga state ni daog ka 1 point Counted na na. sa imo as Counted 1 point ra na siya. So bala na gamay nga state pero ni daog gyapon siya. So 1 point ra pud to sa iya dili to regardless sa pila ka bukin ang votes. Ang sa term na anang to gina-push ni Digong Kuan Federalism. federalism Mo na siya, or di ba? federal ana. So nara dora din ka party pod ana ba. So mo lang akong gihuna-huna mga igala nga. Well, hopefully possible ba ay di na takabalo kay I think feeling ako mintras dili mausab ang part sa ang start sa tong ang style sa tong government. yeah. I think mo forever ni siya nga may ngani. Di morg sa di isa po siguro kay educate gid ang tao kay Yeah, mo gid lagi. kay Or but i-elevate nimo sa poverty ang tao. Kana. Mo na yung problema kay baka pareha pod sa ubang nasod nga ingana nga forever lang mo pobre para perminti mo maghulat Mapalit. mangayo Correct. kung unsay dapat magsikag Mangayo. tagay mo diri. Well, I still hope and pray nga tana ingana ang kwan mausap pagyapon siya. Tama imong gingon ba nga tana nay education. Madulot sa tao nga ana. Kaya in fairness man po, naman sa giuban po nga they're good leaders but they don't have the enough resources. Napoy uban nga kailangan lang yun silang musabay sa resources. Kaya in fairness na po bete kaila nga mga grabe na gyud kaluoy. Pero tungod they have the power, they have the resources, di sila gakapili-pili. So in fairness sa uban na ay mga maayo gyud tabi sa gamay rang resources nakadaog gyud so nag-change po nga nahitabo sa ilahang lugar. Ana ba? So mo sa nay murag naka hopefully ingan ang may tabo sa usa ka klase nga lugar. Pero mo lang niyang atong yung pasensya na ko medyo boring among topic but yun lang sa akong podcast mo lang na tong yung nga the science of it ba? Sige na tagunon na ba? Tana no na yung mga changes tana na ikaw saban. ang SK ba napabay pulos ano na akong question lang napabay pulos ang SK Oo nga, hindi ko kabalosan. Di ko naman ba kung when nag-start ang SK? kay for me rin yagi mo yung SK Anak ka SK ka mo? anak SK ko kagawad Wow, politician. Dili na ko makuan. Do okay siya kay naay mga activities para sa mga batanon pero murag para mo sa kwat during that time kay murag gina-train ang SK para bitaw mo sulod og politics nga same gyapon ang culture ba na kwarta yapon. Kaya sa una gani friend me ang isa gid na dili ako ganahan during atong nga time katong pag election na kay friend na ako siya sa una kababata pag abot nang sa election ka di na nimi nagtagad kay grabe barkada mo gudana ba naguba ang friendship di nimi friend na kay siya nga partido pugong nga partido para sa man yung sa lugar purpose di ba dapat sa busoy mag-unite ang tama di na ko siya makakuha para sa ko dili ko ganahan sa SK hopefully lagi sa naman tayo one time nga nag-hearing nakita na ko ilang mga budgeting nakita na ko ilang mga programs na ako nakita nga pwede naman ibuhaton sa barangay begin nga level but maybe siguro lang yun hopefully ako hopeful lang po gyapon ko nga tana gyud kung asa gyud tong budget nga allocated for it tana lang gyud mo abot gyud sa mga bata mahatag gyud mora man gyud na perminti natong ginahuna-huna ang budget ba nila is depende kung unsa kadako ilang barangay nga gyapon okay. In fairness now sa unang panahon murag mag-amigo budgetan lang na sila kalit karon ang diferensya na kay ang SK na mismo ang mo design magbutang sa ilang budget mo nang karon gina-approve na po na sa amo aron sa una amigo lang mo sa kapitan or si kapitan mo hatag og gayon para ni sa SK Naboy times nga dili matagaan kay
Siyempre, kung nidawag mo SK, dili mo ang SK. Tama. Tagaan naman da ka. Pero karon I think bro na nagid sila own nga budget. Tapos tama. nakakuan. Sila na mo eskwela, kung unsay dapat ani. Kaya na-separate naman sila gyud, di ba? Na-separate na sila. Tapos ipa-approve gyapon na dayon sa amo sa konseho. Okay, kato bangod sa una. Gabi sa nakakadugay ba. Dili siya inana ang limited kayo yung resources man sa una. Depende gid sa barangay captain ng murag dili po siguro kayo mo gapan. Tapos anong kapan kayo yung resources. Anong kapan magid ato nga time kay kato nga time sa mga SK nga nandagan. Nakon mga nadunggan pod nga. Dili mang liyok ang SK kay walay especially mga kagawad kay walay mga hatag sa kwan ba? Honorarium kumbaga. Ano mo liyok man ko? Correct. Kaya syempre ang chairman laman ang naay marag sweldo kumbaga. Ang mga kagawad nga under wala man gina sila. Depende na nako tagaan baka. Ano ba so lang. So I think better, mas better na nang karon nga na sila own budget. Mo lang nagitudloan na sila unsaon. Okay. Mo lang again akong utrohon, mo lang sige na akong gina-wish gyud nga hopefully kana gyud nga allocated budget mo padulong gyud didto sa tumong og tinguha or sa unsa gyud gusto may tabo para sa mga batanon. Dili mga ukaw. Sabi kay mo na manggulen den ang problema nga nag-allocate og mga ngani nga milyones sa matingala ka asa man ni wa man ni nahitabo o dia na din ang mga question. Dira na dayon. Nga sa mani, di ba na may ngani nga question for this or ingani ana or sometimes na po yung mga event lang nga morag for compliance lang pero wala na achieve ang purpose nga para asa day na. For example, para ipalayo sa droga or something ana. So unsa may kasagaran ayosay na uban nalay mga ginagmay nga mga programa tapos ang ending wala kay mga batan-o naka-appeal. Burag siya. Kano may ana bitaw? Sige pati poko ng batan-o galing. Kayo. So unsay maayo nga buhaton ngana. Kay I think natoy one time nga nag-hearing me nga medyo mo'y problema. Kaya na may kung ginikanan pabuton dili sila gusto og mga banda-banda, di sila gusto og disco-disco. Correct. So may gusto nila mag Bible sharing na sila. Actually, pwede mong gihapon ka mag-program, mag-variety show, depende lang dayon sa tema og unsay imong gusto nga ipagawas. Kaya dili man po automatic nga basta kay kanang disco lang or Battle of the Band diretso dayon ga. Pwede man galing ang Battle of the Band pero on composition. Tapos ang on composition na message lugar or na tema kana pwede man na buhaton gud so dili man masaya lagi kana lagi to nakita nga basta rock and roll lagi feeling din nato dibil na gid dili ko ang disco para walay samok ibalik nato ang cha-cha kana may matong cha-cha kay atras abante ron mga gala anyway yon lang 30 minutes ra mga gala 30 minutes na no 30 minutes na lagi yung gingon anyway daghang salamat sa inyong pagpaminaw, pagpasunod. And Juanito, yes. Ang Facebook ni Juan, December na karon na yung mga event. One photo. Dili yaban kay naman siya matanan na. Basi na sila pambuntag ba? Pwede. Kung buntag inyong mga activities or events, pwede. PM lang. Ako manan sa gabi. Okay. Please paki-follow si Sam sa mga laglaag. Yes, ako mga laglaag uban pang mga kacharmusan. Yan. Unsa dagan magay mga laaga nang karong mga panahon na kay pa December naman may gala. And please continue watching kay pa-December na baka may mga pabigay tayo dyan. Tayo mga pa-Christmas. Lovely. Comment mo. Pa-Christmas gift. Kisa itong mga best commenter na mo dira mga salamat. Fan. Thank you. Again sa mga naminaw sa Spotify og napod mi ang full version na gid sa YouTube nga Bitok University. Ingat po tanan. I love you all. Bye. Bye.